We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime. And as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 17 million members gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. As my little girl played with the kids across the street, the tone of her voice caught my ear. What she said was so precious, her little face all aglow, I could hardly hold back the tears. Something's happened to Daddy. He's not the same anymore. Things are different at our house like never before. Mommy says he met Jesus, and he watched him wire snow. Something's happened to Daddy, I know. I can still recall the day when we gave her to the Lord, and we promised to show her the way. But I was so busy with the things of this world, all too soon I'd forgotten the day. Something's happened to Daddy, he's not the same anymore. Things are different at our Mommy says he met Jesus, and he watched him ride the snow. Something's happened to Daddy, I know. Something's happened to Daddy, I know. Something's happened to Daddy, I know. Usan-usab ka pinasahi nga adlaw alang kanato mga pinalangga nga mga suki nga mga nag-appeal sa ato nga Voice of Prophecy enrollment o corresponding course o dalay gyud ang Dios nga maayo ang atong panahon karon
O kumusta kamong tanan, mga kaigalaan, mga kaisunan, mga kapaglaom, palibot sa kinatibukan nga rehiyon sa Davao Region. Sa mga probinsya, Pastor Joel Gipanes, ang akong partner karong adlaw, gikan sa Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao City, Davao del Sur, and Davao Occidental. Baga-baga gining atong mga viewers o listeners sa atong programa, o dalaygo ng Dios, Pastor Joel, nga maya itong panahon karon. O gani. Pero ang atong partner, nga isa Pastor Panuncio, may importante po nga lakaw. Kami ni Pastor Joel mo ay maghimo sa atong programa karon. Busa andama ang inyong mga Biblia, andama ang inyong mga leksyon, niining atong pagpadayon sa atong pagtuon sa atong VOP. Ingon man mga bullpen. Ingon man mga bullpen. Okay, mamarkahan. Pero guwapong lapis ilang gamito, no? Kay okay, maka-change pa sila sa ilang unahuna. Oh, in kaso. Okay, sa dili pata magpadayon atong paminawan ang alawiton alang sa Matagusa. My heart is so proud. My mind is so unfocused. I see the things you do through me, as great things I have done. And now you gently break me, and lovingly you take me, and hold me as my Father. How many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answered, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. At times I make her weak and feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere could do a better job. For who am I to serve you? I know I don't deserve you. And that's the part that burns in my heart, that keeps me hanging on. I ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answered, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. You are so patient with me, Lord. As I walk with you, I'm learning what your grace really means. The price that I could never pay was paid at Calvary. So instead of trying to repay you, I'm learning to simply obey you by giving up my life to you for all that you've given to me. Ask you, how many times will you pick me up when I keep on letting you down? And
each time I will fall short of your glory. How far will forgiveness abound? And you answered, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. You walk in the power of my daily sufficient grace. Nagkasalamat sa matahom nga minsay sa awit, Sister Vine, o alang sa kasayuran sa tanan, ang nagpahat sa mga lawiton, anak to ni Brother Joseph Basa. O kauban siya nga pinalangga po nga asawa nga doon ay talento o gasa nga gihatag sa Dios alang sa iya sa mga buhat. Okay, so ni ata, dininhinata sa itong lesson mga kapaglaom. Lesson number 7, ang atong title. About your future. Nindot ng isigutan ang mga umaabot, Pastor, no? Oo. Mahitungod sa umaabot, unya, nagstuami nga inyo na ginanggigunita na inyong mga leksyon diha. Naamoy mga Biblia na pod, inyong ablihan, matandi ninyo ang mga teksto dinhi sa itong lesson. Unya, ni ay mga mugbo nga story, unya, atong kutloon ang mga importante kaayong punto ni ini, nga makahatag ka na tugdugan ng mga mensahe sa atong kinabuhi. Atong i-parelate ni Pastor Joel ang mga story. O sa dili pa na ito ni i-relate, Pastor Seth, mag-pray muna tayo. Okay. O, magampo sa ta. Okay, ikaw magampo. Magampo ta sa tanan. Ginoo, among sugdan kining maong nga pagtuon, pinaagi sa imong kaalam nga among pangayoon. Yes, Lord. Lamdagi kami sa imong langit nun nga panalangin o sa tanan nga nagtanaw o nagpaminaw ni ining maunga programa. Yes, Lord. Nga ang unod ni ining maunga Lection City mabilin sa among panguna-una o kasing-kasing. Amen. Salamat nga ikaw magaduyog ka na mo karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So mga kapaglaom, maayong adlaw kaninyong tanan among mga panimbayagi kan din sa broadcast center sa Davao City. Alang sa tanan nato nga mga estudyante nga nagtuon sa pulong sa Ginoo pinagi sa Voice of Prophecy Bible Correspondence Course. Ang lesson 7 about your future, pagkanindot ba kayo, Pastor Seth, sa tanan nato nga na-discuss na? Nag-isgot magudog umabot. Oo. Nag-isgot. So, ang inyo makita diha sa inyong lesson guide, mao ang pangalan sa duha ka managasawa nga doctors. Puro sila doktor. Si Doktora Patricia o si Dr. David Mrasik. Mao ni ang ilang apelido. So kini sila duha, puros ni kana bitaw mga espesyalista nga doktor sa para sa mga pambata. Puro sila pediatricians. Oo. Pero sa kadugay na nila sa ilahang profesyon, na matikdan yun nila ang kanabitong makapagupok sa kasing-kasing ng mga panghitabo. Kasi normally, makasubaybay manggod sila sa ilang mga pasyente ng mga bata, naglibog sila nga nog yun, nga ang ubang mga bata, nga kanabitong gipakataw sa well-off, maayong kahimtang o nga pamilya, mga adunahan, unsa gihinungdan nga, nga no magyud ka ha, no? Nga kining mga bata will off, katong isa pod will off, na po'y pamilyang pobre, ang pikas pod pobre, pero nga nung dili gyud ga pariha. Lahi-lahi. Lahi-lahi ang epekto ba? Pagdagko na sa mga bata nga ilang nasubaybayan, ang uban turn out to be kanang hilabihan gyud ka-addict. Siguro, kanang murag tan-aw ni mo nga di no, ginipusla ning tawhana tungod sa ihang grabe nga ka-addict. Sa to pa problema. Problema. Pero while ang uban po, nakita po nila nga, kung sa sinultihan pa nato, dire ba nga, puriyabuyag po ning mga bata, ano? Kay mga buutan, yun po kayo nga mga bata. So galibog sila ni Ana,
si Dr. Patricia o si Dr. David, nga no gyud nga sa pagdagko na sa mga bata, ang ubang mga bata buutan, ang ubang mga bata yabag. So ila ning gisulayan gyud og tan-aw og unsay rason, most probably di ay gyud Pastor Seth ang rason. It really matters on guidance. Sa to padako kayo og role ang ginikanan. Ang ginikanan. Ang nag-amuma sa mga bata. Oh, dako og role. Unya dayon, of course, kining kuan di ay gyud. Kining ang bata nagiyahan, hantod na nahimong tao, di na siya kay bata lang, nagiyahan. Unya, Pastor Seth, doon na di ay positibo nga panglantaw. Ang usa ka tawo nga may positibo nga panglantaw sa unahan siyang kinabuhi, most likely magkinabuhi siya sa kanabitong tunhay ug maayo nga kinabuhi. Naasi pananaw sa unahan. Munang the view of being optimism. That's correct. Mo ni giingon gyud sa atong leksyon, optimism. Optimism. Oh, kanang so, positibo nga tinanawan. Sa kalibutan ang word kasagarang gigamit kining word sa optimism, a view. Oo. Ug sa atong sa espirituhal nga aspect, muna yung itawag ito, hope. Hope, that's correct. Paglaom. Oh, paglaom. Nga nagtanaw ta, luyo sa mga kalisdanan, luyo sa mga challenges, na ay paglaom nga nasa unahan. Nakabantay ka, Pastor Seth, kanang best friend na to, amigo yun na to kayo. Hinaot nga, dili ragyod po malain si Judge Buko. Okay, ato nga. Oo, nga mabanggit na to, ilahang pangalan. Kay amigo magud nako kay to yang kuya good gyud. No. Aw, oh, amigo buntok kay nimo. Okay, niagi man ta. Niagi man ta sa sa kadapit. Samal. Kana bang makaingon ta ba nga no gyud bitaw tinod no? Di gyud gapariha ang kana bang outcome sa usa ka tawo. Kay kun sila ni Judge Buko mo isubayo na to ng ilang kaagi. Kaagi bitaw sa mga bata pa sila. Perting paita. Yung paita, perting luuya. Perting luuya. Pero kaluoy si Ginoo og hangtod karon og hangtod so umaabot magpabilin ra gyud na sila nga kana bang naabitaw gyud sa maayo gyud nga pagkinabuhi nganong ingon ana man nga sila sa una luoy kaayo gikan sa ingon ana nga pamilya kadlawon pa magmata na kay moatos bikiri manlimpisa bisag kun sa oh bisag kun sa nga trabaho unya nagpuyo dili sa ilahang panimalay. Dili sila panimalay lahi ang ipuy-an nakaagi nagdugay nga pangunduktor sa jeep. Oh. Pero ngano man, it turned out to be kanang maayo ba? Maayo. Ako nagtuo nga tama ni ang leksyon. Tama. Nga kanang tao nga dunay positibo nga panglantaw sa unahan, makahimo yun na siya pagkinabuhi nga kanabitawang, kanang, kanabang yano, simple, nga kanang pinasikad sa kabubuton sa Ginoo. Mawag na siya ang nindot nga hulagwayon. Munang kining maong nga mga doctors, tinuod gyud ni ilang na-diskubrihan. Tinuod gyud siya kay nang hitabo sa atong kapanahonan unya daghang gyud nakakita naka-experience nga naay mga anak sa mga adunahan mga arangan dili basta-basta nga sa mga batan-on pa grabe gyud pero pagkaabot nga pudoy sa unahan kay wala matan-aw nila ang unahan sa positibo nga bahin nga mangandam karon. Oh, that's correct. Mangandam karon. Kay hinumdum ka anang kana bitong aktor nga bata sa Home Alone. Kanang Home Alone si Macaulay Culkin. Tanawa gud sa bata pa perti gud niyang sikat nga pag-aktor. Pero nganong di na gid siya makita karon, it turn out to be an addict. Mauna siya na, nahimo di siyang addict. Paggaguba sa kwan. Paggaguba sa kaugmaon sa bata sa unahan. Unsay hinungdan? Ang kana ding tinan-awan nato sa unahan. So ang atong leksyon karon haom gyud kayo. Haom kayo. So, about your future. Ni agyapoy lima ka mga importante nga mga punto sa atong leksyon karon mga kapaglaom. Unya atong sugdan kini siya. Ang una dinhi, number one, kita pa siya, an amazing Bible prophecy. So ang kining pulong prophecy, but pasabot pastor, wala pa nahitabo. Gisulti ng daan. Gisulti ng daan. Sa pamalitan, ang uban, hilig ban magtagna-tagna ng uban nga, ikaw may pagagapuhon kagamay, makaasawa ka o gwapa. Gwapa. Unya, ano pa? Dato. Oh, dato. Unang, ang uban po, matunong ba yapon? Matunong, no? Okay, ikaw, pastor, tama-tama makagwapo, pero gwapa man yung mga asawa. Ingon pa nila, puryabuyag. So, amazing Bible prophecy. So, dinhi sa atong lesson, ni ay mga
gihimo nga mga pagpanagna sa kanhi pangkatugan dugay ng panahon sumalas tong lesson 500 years 500 before years. More or less ha 500 years more or less before Christ before birth. Christ before the birth of Christ so dugay na no dugay na kayo nahitabo ni siya nga human sa birth ni Christ hantud karon perti na dugay 2000 na kapin perti na dugay ang mga panahon so 5 plus 2000 500 plus 2000 2005 plus na oh og kini nga istorya. This prophecy originated in a dream God gave Nebuchadnezzar, the king of Babylon, some 2,500 years na sumalas tong lesson. Oh, oh. So, dili basta-basta. Dili basta-basta. Nagsugod na siya sa damgo. Abi nimo Pastor Seth, makaingon ko ba nga kung ang Bible kanang wa bitaw ni nahimutang ning Daniel chapter 2, oh. Moingon ko ba nga kulang ang Bible? Kulang. Kay mo ko ni siya kuno. Tinuod na siya. Outline ang events sa gikan sa iyang panahon. Unya ang Bible di pud reliable. Oh, I think dili siya reliable nga pulong sa Ginoo kung wala po ning Daniel chapter 2. Wala man tay strong basis who rules the world. That's correct. Years. Oh. So kita naghandom nga ang ato nga mga kapaglaom, mga estudyante karon sa BOP. Kana bitaw ang masilip nila dinhi nga kini da ang Biblia. Dili ni kay ordinaryo ra nga kanang literature o kon sinulat. Tinood. Kay para nako kung wala lagi ning Daniel chapter 2, ang Bible murag dili reliable. Mulang pero sa kuan nato gi alang sa mga nagunit sa ilang mga leksyon. Mabasa ninyo na diha sa Daniel 2 unya sa nagsunod-sunod ng mga bersikulo. Oh. Doon na lang yun mo ng tibok kapitulo. Kay mas guwapo. Ang meaning manggod, naas tumoy. Naas tumoy. Naas tumoy. Muna sa part 2, the prophecy interpreted. Interpreted. Munang, kaya nga nung gihatagan o kalugan, tungod kay naglibog manggutong nagdamgo, Pastor. Oo. Nagdamgo siya nga, nalibog siya kung sa'y ang gidamgo. Nalimot siya kung sa'y gidamgo. So for the sake sa ato mga estudyante nga di pagyo kay familiar sa Bible prophecy labi na sa Daniel to ang usa ka hari nga ginganlag si Nabucodonosor niya ng Daniel chapter 2 maoy naglingkod sa gingharian nga ginganlag Babylonia. Babylonia. Unya niya nang panahon na kanang Babylonia pod maunay pinakagamhanan, pinakadato o pinakahawod nga gingharian nga wa gyoy makatapad niya. Siya ang naghari sa tibuok kalibutan. Oh, sa tibuok kalibutan. World Empire. World Empire. Unya tungod sa iyang pagkasikat ang hari nga si Nabucodonosor murag maingon ato may pagkamapahitas on pod tinuod sikat na magmayo kay sikat man siya kayo nahimo na mo siyang dato nahimo siyang pinaka ilado gikalisangan unya ang iyang palasyo dili basta-basta kay one of the seven wonders sa ancient world because of the hanging tungog, garden tungod sa hanging garden. Dili to basta-basta talagsar kay kita karon sa moderno nga panahon yan ang gitawag hanging garden o lisod po dimoon. So kining tawhana nagposible naguna-una ni siya nga kanang immortal na siya pero ang Dios maayo gyud ang Dios kay dili motugot ang Dios nga kana bang dili na lang yug ka paggangon tinuod sa imuhang kana bang mga huna-huna nga wa gyud mahimutang sa lugar giganahan na magud siya maayo giganahan na siya maayo taas nagmaiba na ilado na siya daghan na iya mga sundalo grabe yun. So mao ning hari ang nagdamgo sa usa ka damgo nga kanang pagkabuntag na hikalimtan gyud pod niya unsay ang damgo nakasuway na baga na pasaw ay kadaghan oo kana bitong pagkabuntag unsa ba gitong damguhan nga murag nindot man gitong damgo pero gyud nako ma-recall apoy damgo nga nakasulay ko nga nagdamgo ko naputol kay nakamatngon ko pag padayon og tulog ning padayon na pod that's correct to be continued oh tinud na siya hasta katulog ko nagbangon-bangon nagpadayon na kong damgo mumao day puntag mga experience no nakaagi ko ana pero naagi poy panahon nga nakalimot ka pagkabuntag og unsa may nalang kay kung kitay mo damgo og ingon na nga murag nakalimot later on mahinumduman po na to na akoy kuan kining classmate niya pagkamatan niya ang gabi nasigpamuspos kay nagdamgo siya ang iyang kalagutan tungod kay ang dalagang ipangulitawan niya pila na katuig hapit na musugot yung istorya daw sila karon kay nakamatngon man siya nasindulan man iyang tiil kay ang iyang kauban ning bangon kay nangihi oh nasindulan nakamatngon siya ng putol pati niyang pagutot kay may nalang unta nga nakasugot bisag sa damgo bisag sa damgo na lang. So mo ni nahitabo sa hari nagdamgo siya sa hilabihan gyud ka impressive nga damgo
pagabuntag di gyud na mahinumduman. Nalimot gyud siya. Nalimot gyud siya. Ang kalisod mong gunay problema, nagdamgo siya, nalimot siya sa damgo. Nasamok pa gyud. Nasamok. But I believe, kabubuton si Ginoo. Tinood. Nga mudamgo siya. Tinood. Kay ang iyang manggong damgo may kalabutan sa istorya sa kalibutan, bisan hangtod na sa atong panahon karon. Tinood. So ang nahitabo, pagdamgo niya kay nakalimtan man, grabe ang hari ka. Kana bitong puguso unya maldito, imagine na ba na og basahon ni sa itong mga estudyante, gitiunan gud niya itong iyang mga manggialamong tao og dili mo makasulti og unsa to kung damgo og di inyo ma-interpret, himuon ko nang kinalibang ang inyohang patyon, no, ang imong kaliwat, ang imong pamilya. Lisod ka ito og naapil ta sa grupo sa mga bride nga na panahon na. Madamay ka nga wa kay sala gud ba nga nahimo moto na hitabo nga ang Ginoo gitiunan gud niya to ang Ginoo. Sayang langit nun nga kaalam nga dili matugkad sa tao, sa panabot sa tao, naghimog katingalahan nga pagpadayag sa umabot. That's correct. So muning title sa to ang mahitungod sa election, future about mahitungod sa umabot. Katudeng damguha nag-outline sa kasaysayan sa kalibutan. Gikan sa ilang presente nga panahon. Hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Hangtod pas pagbalik sa Ginoo. So ang Dios maayo gyud kayo nga naghimo, nagpahaluna aning tanan, gipadamgo niya sa Nabucodonosor, pero gigamit po niya sa Daniel. Duha na ang nagdamgo. Duha na ang nagdamgo. Ang problema lang sa ang isang nagdamgo, primero si Nabucodonosor, ay karang nagdamgo si Daniel. So the same gyud to. The same. Ang nadamguhan ni Hari Nabucodonosor, maura gyud po ito yung nadamguhan ni Daniel. Ang kalainan lang, tungod kay si Daniel wa kalimot, si Nabucodonosor kalimot. That's correct. Ikaduha. Si Nabucodonosor wa kasabot on sa kalugan. That's correct. Si Daniel nakasabot on sa kalugan. Kay daan man to gipasabot sa Dios niya. Gipasabot sa Ginoo. So ang nindot pod ri pastor kanang sa diha gani kato nakadawat sila og death threat. Ang grupo ni Daniel. Nga mga buutan nga mga tao kun basahon sa chapter 1 na diha ang ilang grupo nga bataan mga buutan. Naapil sa mandos pagpatay pero ang iyang pamaagi mabasa nato sa Daniel 2 verse 17, 18 nga nang pakiluoy sila sa Ginoo. That's correct. Oh, nagpakiluoy. So, kanang mga death threat uso ba yan na sa mga, may mga panahon ng uso na siya. Oh. Ang dangpanan nila ang Ginoo. Ang Diyos lang. Hindi man basta-basta ang nag-treat sila kay hari man. Oh, kay wapagod siya kay balugon siya damgo sa hari. Pero ang nindot, sa dihang ipadayag si Ginoo niya, ning presenter siya nga dadon siya dito, gipadayag niya ang maong damgo, ang hari accurately. Kaya siya, grabe yun. Grabe yun. Maugin eh. Precise. Maugin ang eh. Tawag, accurate, niya, precise. Sa diha nga gitugan niya ang kalugan, walay gidumilian sa hari, iyang gidayag ang Ginoo nga nagpadayag ang Daniel. So this is actually the beauty of the Bible. Yes. Oh, nga, kung nagduha-duha pabitaw ta sa Biblia, nga kinipulong si Ginoo, pag matun-an na to ning kining topic mahitungod sa about your future, ako nagtuo mo pasitol ni sa imong duha-duha. Nga ang Biblia di ayod pulong si Ginoo. Munang uban bitanong na balaka magyod ba, unsa yod kasigurado ng Biblia, langanin sila mo salig umay ba. Tinod po. Pero karon nga topic, mga kapaglaom, amo yod ikagarantiyan ninyo nga kung ang Biblia og matun-an lang ni pag-ayo og masabtan lang ni pag-ayo ang Biblia gyud. You can consult volumes of books like for example Encyclopedia Britannica Americana Grolier. Na na record diha tan-awa ang recorded world empire events. Events na diha nakita ninyo. So muna sa part 2 sa pemero na to nga point an amazing Bible prophecy nga nakita ang maong damgo nga nagisgot sa mga tagna unya sa point number 2 gihatagag kahulugan. So ang damgo ang iyang makalilisang nga dagway. Sumala pa ang iyang ulo bulawan. Daniel 2 verse 36 gipasantop sa hari pinagi ni Daniel unya nasabtan dito sa sumala pa sa explanation sa nakita nga ang iyang ulo bulawan. So kinsa gani pastor ang girepresentahan ni ini? So ang girepresentahan sa ulong bulawan mao ang gingharian sa Babylon nga ang hari gyud nga matumbok mao gyoy kana bang ni igo niya nga propesya walay lain ang mismo nga hari nga nagdamgos na Nabucodonosor. Motong nalipay sa mayo. Kay dili gyud ay basta-basta. Ang iyang giabutan ang pinakadako kaayong accomplishment niya tungod kay ang gingharian is a symbol of gold. Oh, that's correct. Bulawan.
No niya, makita nato na sa verses 37 and 38 nga mga versikulos Daniel 2. Mm-hmm. O niya, ang sunod na pod kining gitawag the medyo, chest. Medyo inferior gamay. Oh, the chest and arms of silver. Oo. Kay so, dako man ang larawan, makarilisag dagway, ang iyang ulo bulawan, o niya ang iapod ang dughan, chest ang bukton. And arms of silver, oh. Mga bukton. Mm-hmm. Unsa pod ang kahulugan niini, Pastor? So ako nagtuog yun pod nga grabe yun ka-accurate ang pagpahaluna sa Ginoo niini nga propesiya, no? Kay ngano man yun pod nga duha man yun kabukton ang inaadya. Duha yun. Ang kahulugan di ay tungod sa silbi duha pod kaging harian nga naghiusa. Naghiusa. Aron nga mo fight against Babylon, mao ang Medo ug ang Persia. Medo Persia. Mao nang so, Medo Persian Kingdom. Mabasa na to sa verse 39. Nga naay mo sunod nga laing kingharian, another kingdom will rise inferior to inferior yours. Gamay. So, okay, ba, imagine bulawan ko itong ulo. Bulawan. O niya ang, og i-compare na to ang kalidad, silver, kalidad. Ang quality, oh, ang value. Ang value. Kining, kwan, kining bulawan og ang silver. Mas taas yung bulawan. Taas yung bulawan. Hmm. Oh, so, bulawan. Bible is very accurate yun. Oh, maayo yun kaya ipagka plaster sa paranaon nga tubag. Then, the belly and thighs of bronze. Kining dire na dapit sa may tiyan, no? Naa sa tiyan. What does this part of the great metal image represent? So mabasa na to na sa hangtod na din sa may dapit-dapit na gamay. Oh, unsa pod ang kahulugan ni ini, Pastor? So kini siyang gingharian mao na ning ikatulo. Ikatulo. Mao ang gingharian sa grace nga ang naghawod gyud pod ni ini nga gingharian walay lain kundi si Alexander the Great. Okay, ang ikatulo. Naa gyud ni sa history. Naa gyud sa history. Hisgutan. Sa to pa ang okay. Kingdom of Babylon ang hari si King Nebuchadnezzar. Ang Medo-Persia sunod niya inferior kaum si Cyrus ug si Darius. Mm. And the third kingdom nga mao ang belly and thighs or bronze. Si Alexander the Great. So, oh, okay. Balaan ta na nga, grabe ni kasikat nga tao, batanon pa ilabihan ka warrior. Grabe ka warrior, grabe ka conqueror. O niya, kini ang iyang paghari ilabihan nga kaligun po siyang giharian. Then, gikan ni ana, misunod na po ang legs of iron. Okay. So, appealing part o portion sa paa. Portion sa paa. Hangtod na dito sa may BTS. Sa BTS. Mm. Mabasa na ito na din ha, sa verse 40 sa Daniel 2, mga kapaglaom. So, Pastor, usay ato ikasulti ni ining maong bahin sa panahon. Ako, Pastor Seth, personally, wag yung kuidua-dua. Nga kining interpretation sa Daniel 2, exact yun ni siya kaayo sa nahitabo. This is really the kingdom of Rome. Nga nung duha, yun po ni. Duha ba yak katiil, di ba? Parehan po no? Sa bukton, duha. Dili taki ang ba, no? Oh, nga no? Tungod di ay, kaya ang isa ana, pagan room, ang isa papal room. Papal room. So, mga take note, mga pinalangga nga mga kapaglaom. Ang duha ka mga legs, sumala sa pananaon, it symbolizes room. Room. Mm. Pero sa Roma, nabahin sa duha. Papal, ang gahom niya, o pagan. So, nindot kaayong mga implication tungod kay kana nakita maginato sa history nagsunod-sunod. Muhaong yun siya yung kaayo. Then, ang maong larawan Nagpadayon. Dito na sa napulo ka mga the feet and toes of iron mixed with clay. So, sa dako kayong larawan, Pastor Seth, nga nakita ni Hari Nabucodonosor, gikan sa gold, silver, bronze, iron. Ang sunod, gato ng ikalima. Oh, no? Feet and toes. Dinhi na bitaw sa may murag duol na sa lapalapa. Lapalapa. Apil ng mga kulamoy. Mga kulamoy. Oh. Nagsimbolo di ay ang 10 ka mga kulamoy sa tiil sa napulo pod ka Western Empire, kanang kingdoms. Oo. Oh. Mm-hmm. Nga kinipod sila, maupod ni ang murag ignunta nagtapol down sa
sa Roman Empire kining sila mo inipuli nga ni Hawod. Pero ang nakalami gyud kayo aning description nga gihatag sa Bible tungod kay nagkasagol maning puthaw o ang yuta nga, o yuta nga kulunon. So nagpasabot nga puthaw ligon gyud. Ligon. Ang yuta gabok gyud siya. Another thing, ang puthaw o ang yutang kulunon di imo sa kulon di pud na magatapol. O di gyud pwede. Unang kung makita na to sa history, tanaw ninyo mga kapaglaom sa history, basahon ninyo ang world history base ninyo mga katuigan. Makita ninyo diha nga naay gigamit nila nga pamaagi intermarriage. Minyo ka dito sa prinsesa niyang anak, minyo po diri sa prinsipe para lang yun na mulig-on ang relationship. Pero kung imong tanaon, gikan sa usa ka gingharian, sa prophecy ning abot ang sunod nga pag-rule sa feet and toes of iron mixed with clay nga nabahin na inoon ang napulo ka mga tudlo sa il nagkahulugan sa napulo ka mga gingharian nga nagkabahin sa Western Europe og mo ka na ang Western Roman Empire. Ato taling basahon alang sa nagatanaw og nagapaminaw nga walay mga textbook Pastor Joel. I-mention tingali ang unsa ni nga mga nasod. So kining tintus kining mga kulamoy sa tiil nga gisimbolohan ha. Ang Anglo-Saxon actually maoning England naa gihapon ron. Unya kining Franks maoning France naa gihapon ron. Kining Alemani maoning Germany naa gihapon ron. Kining Lombards maoning Italy. Oh, naa gihapon karon. Kining Ostrogoths usa ni sa nahanaw. Usa sa nahanaw. Okay, usa man ni sa gisimbolohan atong yuta. Nga gabok. Unya kining Visigoths mao day ning Spain. Nga hangtod karon na pa. Mao lang si Nadal perting kusuga. Espanyol na. Espanyol. Mao ning nisulod sa tuwang naso diri sa una pod. Unya kining Burgundians sikat ning naso hangtod karon. Sikat kayo dato Switzerland. Nasod. Oh, dato nasod. Unya dayon kining Vandals mao day ning gingharian sa North Africa sa una nga nag gamhanan pod pero wa na ron. Nalaglag sila. Nalaglag sila. Unya kining Swibi mao ning Portugal. Dia gikas Magellan ho, tama Portugal, no? Portugal. Portuguese. Unya kining Heruli mao ni siya ang nahanaw pod nga gingharian. So tulo gyud. 7 ang nagpabilin nga hangtod karon naa. Tulo ang nawagtang. 7 ang nagpabilin. So tingali sa uban nato nga mga pagtuon sa election posible nga mas guta na to ni unsay magkatarungan sa unahan ang mga leksyon na to, madantalita na. Pero sa pagkakaroon, muna ang atong nahisgutan nga ang Biblia, dili siya pakyas. Dili tiotiaw ang iyahang ipadayag nga mga importanteng butang. Muna sa point number 3, our day in Bible prophecy. So muna yung napakunta, does Daniel's prophecy predict that efforts would be made to unite these nations of Europe under one ruler? So, may siyang pangunta na. Nakabantay ba ka, Pastor Seth? Nga bisag unsaon og tinguha sa mga leader na to sa kalibutan, maoy rason nga doon ay gitawag United Nations. Aron nga linaw, maghiusa ang tanan, pero sige ra gid gihapon gira. Di mawala no? Di gihapon mawala. Mao gid ni ang kamatuoran. Kabantay baga nga bisag kinsay magdumala sa atong nasod, dilita sa atong nasod. That's correct. Sa Pilipinas. Abinimo. Bisag kinsa gamay pa ko ang napangunan nako nga nakasapon tang Marcos. Oh, Marcos nakasapunta. Oh, nakamat kong kubot Marcos na. Pero grabe gyud ang oposisyon. Hangtod ning pulis na another president Cory Aquino. Hangtod karon. Tinod na siya. Muna nga ang Bible prophecy tinuod gyud nga ang iron o ang clay dili gyud magkatapot. It's a prophecy. But pasabot nga ang tanan din sa kalibutan sa pagkakaron wala gyud ni siya kanang ingnonta nga wala gyud ni siya kasiguruhan nga maglinaw siya sa iyang kaugalingong pamaagi. Munang di sa point number 3 na to sa itong lesson, our day in Bible prophecy, sa Daniel 2:43,
naging clay. And just as you saw the iron mixed with baked clay, so the people will be a mixture and will not remain united any more than iron mixes with clay. Mm. So naging sa Biblia mga kapaglaom nga may mga panahon nga ang mga tao sa kasaysayan sa kalibutan dili magkasinabot, protesta dinhi, protesta dito, kaguliyang dinhi, maorgit gyapon. It's a Bible prophecy. But pasabot Pastor Seth, ang tanang tao maghangad lang yun kanuna is panahon nga kanus-a pa bagyo ka ni malinaw. Ang mga pangutana, naapa ba kayo nga na iusak kalabaw nga magdumala nga ang kalinaw matagamtaman sa mga tao? This is the beauty of Daniel 2. Yes. Nga itong gisgutan. Kaya nga no, wa pa man itong matapos ang pananaw ni Nabucodonosor atong napulo ka kingdom na pa man ito'y sumpay. Napay sumpay. Oo, unsay pinaka-importante ito. Na ay dako kaayong event nga sangkuan ni ana mga kapaglaom. Oh. Apan, sa dili pa nato na sa ipadayon, maminaw ta og luiton alang sa matag-usa. Okay. Sangit-ngit na kalibutan, kasing-kasing mo na samaran. Siya na gatanaw man, hinumdumi siya na gatanaw. Sa atong sumpay sa ikatulong point sa atong lection, our day in Bible prophecy, o mao gyud ni pastor nga ang pagkatinuod sa history
makakumbinsi gyud sa atong pagbati, ilabi na sa atong pag-ampo sa Ginoo nga malamdagan ta sa balang espiritu. Mm-hmm. Kay ni ay mga tao nga tinuod gyud na patik sa istorya ang ilang mga pangalan. So atong hatagan pagdagad mga kapaglaom ang naa sa atong leksyon. Kinsa ni nga mga tao? Mm-hmm. So ako lang rebihon gamay Pastor Seth ha. Okay. Ang lesson number 7 kining lesson number 7 nato sa BOP. Number 1, an amazing Bible prophecy. Ang number 2, the prophecy interpreted. Okay. O, na nai-interpretation, katong ulo, katong bukton, tong tihan, o, mauna na, nai-interpretation. Ang ikatulo, our day in Bible prophecy. So, nindot kayo, yun ni siya. Kay, maumang yun ni ang mga kamatuuran nga makita na to, nga nagapanghitabo. Tinood yun. Diba, ang puthaw og ang yutang kulunon gisulayan og sagol di gyud magkasagol og nahitabo gyud nga tinuod kay ang pinakaunang tao di ay gyud nga niningguha pag-ayo nga hiusahon ang Europe o kung mahimo ang tibuo kalibutan. Wala day lain gyud si Napoleon Bonaparte. Oo niya di man gyud niya mahimo ang pag-ipon nga usahon i-unite na pildi siya sa gira sa katong panahon nga papildi na siya sa grabe nga giras Waterloo. Ni Chabaw siya og niingon, God Almighty is too much for me. But pasabot di yun ako makaya. Kung ang Diyos maoy akong kalaban. Di yun niya makaya. Di yun makaya. Kung ang Diyos may magpuesto sa tanan sa atong kinabuhi, sa atong panahon, bisan pa ang atong kaugmaon, wa ginay sipyat. Di yun. Nawa ginay sipyat. So after Napoleon Pastor Seth, bisag tanaw na to ang history yun pod, wala gilain pod nga naninguha ikaduha si Kaiser Wilhelm. O niya ang ikatulo nga maoy pinaka kanabang brutal sa tanan. Wa gilain si Adolf Hitler. Ngilngig gaayo mga kaigsuunan, mga kapaglaom ang kinibitaw yung mga katumanan sumala sa gisulti sa balaang kasulatan. Makita ninyo na mga kapaglaom sa history, kaning mga pangmensyon ng mga pangalan. Og hilig mo li-li sa world history, mabasa ninyo ning mga pangalan nga tinuod gyud ang gisgutan sa Biblia. Kay imagine bagod si Adolf Hitler. Di ba naguna-una nang gitu siya nga mahiusa ko na gyud ni tanan, mahiusa ko ni tanan. Tinuod. At the expense sa 6 million Jews nga ihag yung gipangpuo. Una-una niya mapuo, mahiusa ko na ni ang ending. Naghikog ra pud siya gihapon. Pagkamatay ra gyud siya gihapon. Nagpakita nga ang tanang human effort, tawhanon nga mga diskarte, nga kanabitong mutuis gyud sa kanang pagpahaluna sa Ginoo, ma-fail gyud siya. Dili gyud magmalampuson. Di gyud magmalampuson. Design ng pamaagis Ginoo sa mahimo nga kaugmaon sa kalibutan o sa makatawhan nga iyang gihigugma. Una nga, din sa itong lesson, pagkadaghan yung kesto makatunan kung atong tutukan og mayo, o niya, muning gingon din is last part, the people will be a mixture and will not remain united. Dili yun magpabilin. The outcome of two world wars confirmed that God holds the future in his hands. He is ultimately in control. Siya yun ang nag-control, Pastor. Nining tanan. O niya, that's certainly enough to give us hope, peace of mind, and confidence in His plan for our lives. Dapat yun ay malinaw atong nahuna, musalig ta niya, kay ang Diyos mo ay nag-control ining tanan. But pasabot nga, kana bang, kung makabaton lang tagyod o pagsalig sa kanang pamaagis Ginoo, yes, dili na ka mangita pa o unsang pamaagiha ang muhatag ni mo kalinaw o kaugmaon. Yes. Sama sa kung giingon ba ganina nga ang mga tao magsigi raghangad kung kanos agyod mahitabo ang kanang tinuod nga kalinaw. Karon, kanang nahitabo karon sa Lebanon. Grabe no? Pating no? Ingiga ka. Diha ni mo makita ba nga ang tao nagkinabuhi nga posible duol atong hitabo nay nagkaon, nay naligo, nay natulog. Grabe yun. Unya, sa kalit lang abang hitabo, mao na to? Diretso. Mao ni ang kamatuoran sa atong kalibutan nga gipuy-an. Not unless ang Diyos gyud mo'y magtukod o gingharian nga siya gyud mao'y
maghari. Kung baga siya gyoy presidente, siya gyoy maghari. Ayha pa mahitabo ang tinuod nga kalinaw. So muna siya ang ika number four na to, a look into the future. Ang pagtanaw ni ining maunga o maabot, only one part of Daniel's prophecy remains unfulfilled. So naalay usa ka parte. Ito na lang, no? Kato sa tumay na bahin, nga wala matuman. Sa damgo ni Nabucodonosor o ni Daniel. Oh, naanaray yung usa ka bahin. Okay, nakita, manggihapon to ni Nabucodonosor to. So nakatong sa damgo manggod, naman to'y batong nga walay kamot nga nagsapsap gikan sa bukid. Nganing lapdos sa larawan nga makalisang. Nga katumbulawan ang silver, ang bronze ang iron, with clay, dayon ang katong mga iron tuklo of, sa tiil, gilapdusan sa bato nga gikan sa bukid wala na kamot na sapsap. Unya ang larawan na pusgay, napulpog, daw tahop, ipadpad sa hangin, nawala. Nawala. Unya ang bato nga nagbunal, nahimong usak kadako kayong gingharian ng gamilukop sa tibuok kalibutan. So, tanong na to, unsa man siya sa Daniel 2 verse 44. So actually, the only hope. The only hope. Kay ang katong bato, Pastor, unsa may kahulugan itong bato nga naglapdo sa kining larawan nga nagsimbolo sa mga kingdoms nga nawala. Nakabantay ba ka, Pastor Seth, nga kanunay ni gibalik-balik sa Alawiton kining Darak of Ages. Nas mga Alawiton. Usahay, daily ragyo na to na ma-realize nga na dako na ikinang kahulugan. Nga kanang Rock of Ages nga ginaingon, mauday na si Ginoong Hesus o kanyang gingharian. So, dinastong lesson mga kapaglaom, kanang bato nga naglapdos sa dako nga larawan nga nalisang sinabagunosor kaya siya kasabot. Napakita kan Daniel iyang itagalugan kanang bato nga naglapdos nga napusgay ang larawan nga nagsimbolo sa gingharian nga nagharis kalibutan, mao kana ang simbolo kang Ginoo-Hesus og siyang gingharian. Ang gingharian nga dili nagyud malumpag og dili nagyud wa nagyud malumpag hangtod sa kahangturan. Sa Hebreo nga pagkasulat niya na Pastor, gitawag siya Ben Eben. But pasabot a stone son. Gabi na. So only Jesus Christ qualifies na ining description. Ben Eben, stone son. Siya mao ang nagrepresentar niya. Kaya amagoy uban po ng mga pagtuon ba nga ilan ng a certain group of people nga mao yung nahimo na ining kabahin. Pero kani ang tinuod nagrepresent sa kang Ginoong Hesus. Abi nimo Pastor Seth, bisan pagkapila na nato bitaw ni na tunan ni no? Nabalik-balik na nato ni katuon ni nga portion ba sa bala nga sulatan. Tinuod. Pero karon nga ato ning gitun-an pag-usab, nalipay ba ko kaayo gyud? Malipay ta magbag-o ang atong pagbati. Okay nga no, sa news manggon makita nimo ba nga grabe ang invention sa mga tao, sa mga scientist. Imagine ba na sa una missile lang. Karon guided missile na, precision missile. Pero bisag iunsag imbintos mga tao, wala gyud gihapon siya ay kana bang paglaom nga atong makuptan gikan diha. Munang sa kay usay mga disgrasya pa inoon, namo nang nahitabo sa Beirut karon, Lebanon. Munang sa prophecy sa Daniel 2 sa larawan. Isa na lang ipaabot, the striking. Katong na lang the striking of katong ang paglapdos. The great stone. Ang paglapdos. So kini ang ato nga kwan, mao ni ang climax man good Pastor. Climax. Christ return to our world. Ah, okay. Mao din siya ang may tabong ang so climax. Ang buti pasabot atong bato nga nilapdos sa katong banggiitan nga larawan. Larawan. Nya nahimong daw tahop nga gihuyop lang sa hangin wa gyud nahibilin. Mawala na sa kasaysayan. Oh, mawala day ang kahulugan day ato gyud nga naapod nagtangag ato nga kahulugan. Ang pagbalik po diay ni Ginoong Hesus. Kay ang pagbalik manggod ni Ginoong Hesus, mao po'y sinugdanan sa pagtukod niya ni ang gingharian nga mulungtad hangtod sa walay katapusan. Katapusan. So muna ng panahon nga, masulbad na nga, dili na pareha sa iron o clay nga dili magkasinabot. Ang tanan nga mga lumulupyo niya ng panahon sa iyang gingharian ng walay katapusan, pulos na mga matarong. Peace, joy, happiness.
So dili na ang tanang sakop nini nga gingharian, mamahimong sakop ani nga gingharian, Pastor Seth. Mm. Dili na bitaw maghangad sa panahon nga kanus pa bagyod ni mahuman ni kining mga gira, kining unsa ning demonstrasyon, protesta. Karon mao man gyud na. Mao gyud. Nga magsigir ka kagangad ba kanus ah bagyo gani mo. Usahay mas stress kami nagbalita. Oh. Mas stress ka wa na lang iabi sa kwan. Abi ni mo benay rason nga di mi magsigtar og balita. Ingana ba pon mo? Ay, ako tagsar kay ko. Click lang yun. Mo abli lang ko sa update nga binulan o tapos sa semana. Parihata. Update lang. Tinod na dili na siya ka ng story-story lang. Scientifically proven na. Nga kung magsigi kag tanaw Dios, mas stress ka. Maluya ka gapin. Mas stress ka. Munang gidri sa atong lesson sa last part din sa point number 4. Okay, okay. Jesus Christ, the Son of God, is about to end the long bloody struggle of human history and establish His eternal kingdom of love and grace. Mao ni ang lindot kayo. Mauna, so naigwapo kayong story din ni Pastor Seth, mahitungod ani ni Erasmus. Erasmus. No? Nga, panapos na ni siya. So din ito sa point number 5. Point number 5. Dream the and King's you. Dream and you. So gwapo kay ni siya nga story din he. Nga, wa nagilain nga pinakamaayo nga buhato na to. God knows the past and this Bible prophecy clearly shows that He knows the future. Yes. As well. Siya gyud ang nasayod sa umaabot. So, naigwapo din rin nga story ni Kuan Pastor Seth, kining scholar nga si Erasmus, nga nagsakay sila sa usa ka barko, usa siya dito sa nagsakay, og ang maong nga barko na lunod. Og pagkalunod sa maong barko, murag ma-imagine mo ba nga na yung mga taong nanyagit, na yung mga taong nangilak, na yung mga taong namalikas. Gusto mo gawas, di oh, gawas. Oh, pero nakot ang iyang pag nakot ang iyang mata nga nagtanaw sa usa ka babae nga kanang nagpadidi og bata. Siguro nahumol ng lawas sa atong mga pasayro, apil tong babae. Nagsigir gyapon padidi. Pero kadto da yung bayhana da ito, iyahana gida yung batasan nga kanang urasa ting-ampo niya. Posible nga kanang urasa kapag hitabo yun nga nalunod, mao iyang ting-ampo. Ang uban, nangaratol na, nanyagit na, nalisang na kayo. Pero ang mga babae at peace na yun gihapon, kay nagpadayon da siya sa iyang habit. Nga mag-ampo sa Ginoo. So malinawon ra gyud gihapon. Malinawon ra gyud siya gyud gihapon. Oh, malinawon. Ang uban nagaguliyang na. Unya hangtod nga nalunod nga nagkalunod na gyud ang barko, ilahang gitagaan og kana bitaw posible pultahan bitaw nga kahoy. Murag pareha pod atong Titanic. Pultahan nga kahoy, nakapwesto siya didto. Unya dayon gipasakay niya ang nakasakay tong bayhana apil iyang gamayng bata. Padidir gyapon. Didir gyapon. Grabe nga kalinaw, no? Grabe nga kalinaw. O niya hangtod nga nakaabot siya dito sa place nga kana bang kanang safe na siya. Naluwas sila. Naluwas siya. So nindot kay itong opening ani nga lesson. Nga ang tao di ay nga kanang optimistic. Positibo ang panglantaw tungod sa pagsalig sa kabubuton sa Ginoo. Bisan unsay mahitabo sa imong kinabuhi. Malinahon karagyot gihapon. Ang pagsalig kaligon sa pagtuo ni Mos Ginoo, hilabihan ka maayog ipikto sa inyong kagaling. So muna nandiyan sa John 14:37. Peace I leave with you, my peace I give you. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid. Siya mismo naglitok ni Pastor. Si Ginoo Jesus, kaya nasayod siya nga, nining last part sa world history, in time nga kahintang sa mga tao, grabe mas ang kaguliyang. Mas ngilad pa. Kadaghan man siya maghisgot nga ayaw ka mo kalisang. Kadaghan niya siya tungkol kay sa atong panahon karon mga kapaglaom, grabe ang kaguliyang gikas pamilya, ngatos komunidad, sa gikas purok, natural kalamity. Natural kalamity. Grabe yun. Di na ito masaptan. Politika ng mga isyo, economic ang mga problema, makalibog, makastress. Apan ang giingon ni Jesus nga maghatag siya kalinaw. Nakuy gilingyahan ni Pastor Seth. Okay. Hope in a trustworthy God
can make all the difference. Yes. Even when our world seems to be breaking up around us. Grabe, no? Namura bag, kaya bang magunaw na yun ang kalibutan. Ang kalibutan, palibot na to. Palibot na to. Kung naaryod ni mo ka ng paglaom tungod ni anang Diyos nga nahigugma ka na to pag-ayo, wala yun tayo kabalakan. Muna siyang gingundri sa next nga paragraph. If you will come to Christ in full surrender, He will give you a faith that will see you through every storm. That's it. So, discussan na to ang quiz. Sige, dirito okay, sa quiz. Ronta, makahuman. Makahuman. Sige, sige, sige. Okay, sige. Dirito sa the same instruction gihapon mga kapaglaom. Mm-hmm. Number one, the Bible, the prophecy of the great statue in Daniel, the second chapter, predicted 2,500 years of world history in advance. So, ibutang lang gihapon ang X o nakita ni mga insakto. Review the first 2,500 years of world history. So, muna siya ang tubag. Pilian ninyo. Pilian. Asa ang insakto. Mm-hmm. Okay, number two, Pastor. That the statue's head of gold represent the world empire of Assyria ruled over by King Nebuchadnezzar. Mm-hmm. Maunay first nga pangutana. Mm-hmm. Og tama na, butag X. Pero okay. Dili na tama, ayaw butangi. Ayaw butangi. Ang ikaduha, Babylon ruled over by King Nebuchadnezzar. Okay, next, the statue's chest and arms of silver represent, so muna representahan sa mula pa, the world empire of Medo-Persia, 539 to 331 BC, or before Christ. Next, the world empire of Egypt, 539 to 331 BC. So pilihan po na nila duha. Ninyo, butang ilang og X og asa ang nakita ninyo. So, insakto, wag bantay, mga kabasing malibog mga. Ganong X man eh. So, mga instruction sa answer. Ang sunod nga question sa number two, the statue's tie of bronze represent the world empire of Greece na ay pizza o niya dayon Rome na po'y pizza. So pili sila na duha po. Pili sila na. The statue's legs of iron represent the world empire Macedonia o Rome. So na yung mga pizza gihapon niya. Another one under number two, the statue's feet made of iron mixed with clay represent the divided empire of Rome na ipitsa diha or diri ka sa a fifth and name world empire still to come. Okay, this number three, the iron mixed with clay which make up the feet of the statue mean that Europe will again unite and become a world power. Ato yung nang gisugutan bagayo. Gisugutan niya niha. Next, mean that modern Europe will not remain united. Okay. So, butang ilang. O gasa ikaigo nga answer. So, ang number four, the stone that strikes the statue on the feet and ground grinds ang nabutang diri pro ground gini ba? Feet and ground, tama. Feet and grinds it to power. Represents soon coming of Christ to sit up His kingdom or represent World War III. Okay. So, din sa last, basa pag-usab ang sections 5 and 6 of your Discover Guide 7, karing atong isgutan karon. Then, if the statement is true, circle the T. If false, circle the F. So, mula siya. 5, 6, true or false. So, if God can direct the movements of nations with such precision, surely He can guide each of our lives. Oh, okay. Good luck sa inyong pag-answer, mga kapaglaom. Ang Diyos dalaygon sa tanan, nga siya mao ang pinakamaster sa paghatag o kaugmaon sa kalibutan o labaw sa tanan sa imong kaugmaon, sa imo o sa akong kinabuhi. Concern ang Diyos alang sa matag usa kanato sa imong kaugalingon, sa imong panimalay, sa imong bana, sa imong asawa, sa imong kabataan, gitinguha sa Dios nga hatagan taniya sa pinaka the best nga kaugmaon. Tingali napakyas ang ubang kaugmaon na ining kalibutan. May mga damgo tingali nga nakahatag og kagubot sa imong kinabuhi presently karon. Apan hibal-i nga kun ikaw magahatag sa imong pagsalig sa pulong sa Dios nga mo kini ang naglatid sa kalipay sa kalinaw nga yang ihatag kanimo og sa imong panimalay madawat nimo kana sa dihang imong saligan dawaton ang mga mensahe sa balang kasulatan kabahin ini ang atong gitun-an nga topiko karon nga siya maghatag og maayong kaugmaon sa kalibutan siya ang mahimong hari nga labaw sa tanan
hiusahon ang tanan, wala na'y kalisdanan, kay siya magahari hangtod sa kahangturan. Tapos na to, Pastor, ang atong pagtuon, uban sa pag-ampo. Okay. Mag-ampo ta, mga kapaglaom, may ugmaon nga Dios sa langit, pagkanindot kaayo sa imong mga pulong, yes, Lord, nga mong gitunan karon diha sa Daniel Kapitulo 2. Amen. Nalipay kay mi Ginoo nga gipahaluna ni mo ni sibalang kasulatan aron nga makita namo ang imong mga pamaagi, yes, Lord, tungod kay ikaw interesado kaayo sa among kinabuhi ug sa among kaugmaon. Tabangi mi nga magmasaligon kami kanunay nganha kanimo. Yes, salamat nga imo dunggon amo pag-ampo, imo mi panalanginan hantod mag-abot mi pag-usab, yes, uban ang among mga estudyante sa BUP dinhi sa kahanginan. Salamat, dunggon nimo among pag-ampo, panalanginan nimo kining istasyon sa ngalan ug gahom ni Hesukristo among Ginoo. Amen. Amen.